So karon mga katambay, mag-drop ko karong 100 ah. Diri lang idapitaw. Di sok ra dire. Dire. Ang area nara diraw. Darang area. Timinga uy, drop. Karon akong kauna ni ron. What? So kamo ni bahala na ang mga katambay ah. Diri na ko. Uy, rani lakaw na. Kuy kauna ni ron. Kauna ni ron. Ano to? Salamat. Ay, pangita niya diya bay. Ako nga tiko na mga kauban di nga wala ko nakuha. Sure yung ko nga dagay mangita ni ron nga. Tanawa. Oh, scatter ba? Nice one, pre. Piti 700. Kwarta. Kaya sa paldo di bay. Na paldo ang sirkuit pa. Sa man bata nga manas magbagkalit. Tanawan niyo sa Facebook ba kay nay nag-drop ba doon ra kay diri ah. Ato ara dito kaw. Isam ning bataan ni nga. Tatandog na yun ang buhinas na mo. Bis, paldo na yun to. Ato nga itong atoon pre. Nga asam na Davidson. Sureball man jud ka na basin nag-scam na ba nya mong paldo diri sayang kayo. Tanawa kayo sa Facebook no, remutuo mo. Dabe, tanahon to na yung giingon, big na abag yun. Pagkuha pre, oh. Nakagiday pre. Seconds pa. Pwede na. Oh, katuon na. Mo man niya itong istambayan. Oh, tara, salamat kay pre. Salamat, pre. Tara na. Arah, lakaw na. Tagbaw ito sa pangita to ron. Oh, dahil diri nga lugar pre. Tara, pre, tara. Morning lubi, pre. Oh, may bunga pre, may bunga diri. Hindi mo, tara, dali. Tara. Tara, auto yung kay dali na. Dito, super ba? Time sabi. Purag wala magidiri. Nadi apong. Wala dire pre. Dia wala. Wala kay, pre. Ano sa gidya niya gibutang bay? Pero time sa pre. Ay ko inag pasina sa ilalo man ni. Tama, pre, no? Bitaw po. Yan sa mga pabuto na to ani. Lipot na lokaton tani. Dali na. Unat! 1, 2, 3! Ay pre. Huwag di pa ni madala. Kahit bitaw kayo. Manginatag kayong diskarte. What? Diskarte na to ani. Ako'y bala. Ako ang diskarte niya. Tulak pong! Tara. Nainan niyo, pre. Tuwa pre! Hoy, ewan sa mo diya. Asti ay kahinay gud mo gradar bata ka. Nagidrop diri kwarta. What? Amo ni lukaton. Saan ba? Ay, kwarta. Masiguro ito nakuha ng busbusin lagay na. Unsa? What? Ano? Anak ko, nakuha ng busbusin diya ang kwarta. Tay ni sahan jud ka pre. Iwasan eh. Saan na ito ni, pre? Adi ta mo sugot ani pre. Mubalos kita. Tara, tara na. Say update ko nila ba? Tagbaw to sa pangita ron ba? Tara na. Sun! Uy! Kuha na ninyo? Nakuha bitaw. Kuha na namo. Kuhaon ka na mo. Sirkon. Kuhaon sa ka na mo. Na, ni-scam pa ka. Tagam ni mo kay tikalong kay kandako. Tara. Tuwanan, hindi na ko mangati ko yung sunod. Hugaw ka.